O karon mga kasama niya ang sumpay ni nagpustang sugilanon, si Celia. Makadagay kayo kisaat ko sa kukaugalingon na dilit na ko. Bisan ka no sa, di na ko magpadapa sa kong kipati di ani mo. Panano man cute. Nganong matagay kayo nga makita na ka. Mahunong man pagtuyo ka nga o kaliputan. Mahal tagaayo ka. Mahal tagaayo ka nga murag maglisod na ko og ginhawa. I hate you, Andrew. I hate you. I hate you. I'm sorry. I'm sorry. I hate you. I know. I know. And you have all the right to hate me. Baby, dili ko ngayon na kalitan ng tangsa nga kung all I'm asking is another chance. A chance to prove myself worthy of your love. Gusto kong pasiluon ka. Gusto kong magmalipayo ng ang atong anak kay kompleto na ta. Palaya kitigtan sa kukunahuna. Unsahon naman lang kung sa laing higayon ngay hatag ko ni mo. Imo paghihapon kong masakitan. Andro di na nako kayahon. Tingaling ikamatay na ako ng higayon na. I promise. Hindi natin ka pasakitan pa. Please, karos na si Celia. Just please. Give me another chance. Please. Please. I must forgive you. You must forgive you. Mamuniet! Ay, ano ko tayo nabalik ka man, ma'am? Ay, huwa pa lagi maulin si Sir Andrew. Ay, nakunsa ka mo sa dinhi, nga wa may ganahan na ni mo dinhi. Ay! Pag nagtuo mong ganahan sab kunyo dinhi? Oh, si Andrew ra ang akong gianhi. Unya kay wala man siya dinhi. I know. Unya, ay, siya asa ka man, ha? Ni Mami Jess. Ah, sa! Dili ka mahimong musak ka! Magbugno sa bundo ka! No. Dili na ko mangaway ni Mami. I am making up with her. Hinungdan nga mi anhi ko. Basta mahimo ba milang? Pahawa din sa akong atubangan? Ayaw ko na pagbabagbi? Sure? Hala no, dali ako nausap sa huyop sa hangin ko. Bago pa gani mo gaaway ganin ng buntag pag ani ni mo, unya karon magkikamiga na sab ka ni madam. Unya usap-usap. Hala no? Wa kalimuti ang imong gisulod nga gawon. Kalimuot mo roy ana oy. Wa kay lapot. Pahawa diha. Agad! Hala hala ha? Mangwakle? Batig naong. Ay ay, pakapinan pagit ay. Karon ka lang, nagtuo ka dili ta kagukuran. Imoj kog giwakle unya pakapinan pagit kun mo istorya nga batig dawang. Karon ka lang. Papasok ko ng make-up mo babihana ka be. Apilon ko pa nag-iris ng imong nawa. Sod lang. Mami. Monique. Unsa na ba sa ituyo nimo? Mahimo ba gawas na og balik kay gikapoy ko? Papahuwayan ako sa imong kamaldita. I'm here to apologize, Mommy. I'm really sorry sa gipakita ko ni mong kamaldita. I'm just frustrated. I'm desperate. I'm really sorry. I really want to make it up to you, Mom. Please? Tell me, ho sabay ang iyong kong buhaton na aron mapasaylo ko ni mo? Ha? Uwa. No, Mom, tell me. O si gusto mo? Gusto ka mag-shopping ta? Okay, let's go. Bisan o say gusto ni mo, Mom, akong paliton. Come on, Mommy, please. I'm sorry. Nasayod ko, sama ka na gyud sa matuod kong inahan. Sakitan ko kung mabugto lang sa ingon ni ini kasayon ang atong kaswad, Mom. So I'm sorry na, please. Okay. Okay? We're okay na? Aww! You're the best
Mami Jess. I knew it. Dili ka makaantos na ako. Apan wa ka na magpasabot nga ihatag ko na kanimo pag-usab ang bendisyon nga mamahimo kang hinikugma sa akong anak. Oh, kay dili na gyud ka na pamahitabo mo nig. Karon nga nasayod kong buhi pa di ay si Cecilia. Gusto kong mangayo niyang pasaylo sa tanan ko na buhat kato niya. And this time, dili na ko mahimong mapagpa sa ilang relasyon sa akong anak. Unsa? Lako ni bultahan ni madam. Ayay! Aksyon tagabalaka ini. Pero, wa man sa makamati o kazigas o glalis gikas sa sulad. Mamati lang una ko, be. Kung magkinaun sa man ugaling ini, right? Di ko gidbuhian nga dili maupaw ni babayhana. You see, sukad niya itong adlaw nga gitukbod mo sa loud si Cecilia og nagtuota nga napatay mo siya. Wala ko mahilo na pa. Dilit mawa sa akong panumduman ang pagpangayo niya og panabang ug ang pagtalikod ta kaniya. I had my regrets, Iha. Oh, milakaw siya paingon sa bintana o bitalikod na ko. Animal ka, tikuha nga ka. Human sa tanang kong kibuhat. Mukha na ako mapate. Wisit ka. Kung nasayad pa lang mo, gabil na lang unta kas pagtukmo dito sa dagat. Wa na ko'y laing gihuna-huna karon. Kundili ang kalipay sa akong anak nga si Andrew. Ug nakita ko kung unsa siya kaguba dihang nagtuo siya nga nawa na kaniya si Cecilia. Dili ko gusto makita ang akong anak nga magulanon. Munig, I want what's best for my son. I want his happiness. Ug si Cecilia ka na. Siya ang kalipay sa akong anak. Animal ka. Wisit ka. Pulitan ko ang lampshade. I hope you understand, Iha. Wa na'y kay gayunan nga maangkon mo pa ang akong anak. Tungod kay mahal niya si Cecilia. Og ning gayuna. Suportahan ko na lang ang ilang relasyon. Apo ang kang tiguwanga ka! Leche ka! Buwang ka! Basta ka tiguwanga ka! Nagkadugo yan ko! Nga kong ipunala sa lamsin! Guy, you bitch! Guy! Atyon ko ata ng tao mamahimong babagsak kung magkag Andrew! Patyon ko kamong tanan! And then... Kami na lang niya si Andrew ang mabilin! And then... We will live happily ever after! Usang tumikagay na sa sulod sa lawak ni Madam Ay! Aguroy! Murag lain na nila! Madam! Madam, ablihi ang pultahan! Madam Ay! Masudlang ko! Sa may naitabo niya, ha? Madam Jessica! You really think na makatabang ka sa kung tinguha nga makasal kami si Andrew? Ha? Pah! Nasayop ka tiguha nga ka! Dili ikaw ang makababag sa among gugma ni Andrew. He's just confused right now. Pero naibaw ko. Ako ang makahatag niyang kalipay. Ako! Ha? Nagkabatik at kuwang? Ha? Ako! Oh, shit! Shit! Buhay ka pa di, oy! You should have played dead. Arang dili na nakatiwasan pa. Ang wire sa lampshade. Igot ko kinis mong liog arang mamatay ka na. Dirit ikuwang. Ayaw! Dirit! Darak! Nobody's gonna help you. So just close your eyes and die peacefully.
siya sa iyang giog! Hoy, ay, buhi siya! Ay! Ay! If you say so. Ay! Ay, ino ko! Nabuda ka iyang ulo! Hala ka, wag kaging puangon, babayhan ka! Ay, wag kaging puangon! Matod di mo buhian ako, dili ba? So akong gibuhian! Madam! Madam! Too late, Milang. She's dead. Ginuo ko! Huwag nasayod ka pa kung si Kinsa ang akong isunod. Ay, Munik, ayaw pagduol ako, ha? Kita ka niya, nagtiyon ko ni mo sa yaw eh. Sige ka! O kung sa may mahimo sa yawi, rin ako, tiguan. Sama na itong ulo? Akong ilabay ni mo! May katawa na lagi ka? Nabuang na kababayhana ka, usa na? Hindi ba nga mas buang ka kay nako, Milang? Ha? Kitipinsahan mo ang imong kaugalingon pinaagi sa yawi? O kaya di mo pang gilabay nako? Ha? O magani ka bisan magkaigo na lang, tiguan! Ay, tingawang bitaw! Pero gusto paghihapon ko mudagan! Itabang! Shit! Hoy, tiguan! Balik dire! Shit! Nabuang na si Munik! Muro na siya demonya tanawon ay! Diyos ko! Unsa na makay dahita mo di ba dinan? Mamatay na kyut ka to siya! Ako ginuo ko! Guard! Tabang! Ay! Yan na nagsunod siya ako! Ay, habi ko magkusog pa ako mudagan! Hapit man naman ko niya maamsi! Ay! Kusog na di ko mudagan sa una sa batan pa ko! Ay! Muro na kaangko na ko! Naamuan ko na ko! Tiguang na ko edin ha! Hindi na ni madala! Og dagan pa ingon sa silat! Layo pa kaayo ta! Musunod ko ni ko sa galawak! Kaya doon na lang kayo sila ko! Shit! Huwag yun ako magkawati ang iyang buhok! Kapay na lang kayong maapusan ko na ginuta siya! Shit! Milang! Ablihin ka na putawan! Ablihin ka na! Tiguan! Ay! Bahala ka na! Unsa ko buang ka? Ablihan ka? Unsa ako palang kunima? Ako ginuo ko! Si Andro! Ay naman tao ka, sir! Pauli na itawan! Unsa ba ako muhangon ini? Ay! Mutabo ko sa bintana! Mangalit ko panabang sa gwardya! Guard! Tabang! Tabang! Basta dyan ang batik na ako! Tiguan! Naradyo ko na ba? Tingnan magkabatik ang kutsa! Si Daddy? Dad? Mulik, anak, hide ka. Please, come home. Daddy! You are making this old man worried, Iha. Come home. Okay. I'm coming home, Daddy. I'm coming home. Okay. Kasi sige ng babae sa TikTok eh. Ha? Oh, wow! Ablihan, card! Singan? Ablihan, get mo gawas na ko! Sige ma'am, kadiyat mama. Okay. Okay na ma'am. Panas ma'am Munik. Ay, ibalik ko ni si Ranggit. Makatanong ko balik ko TikTok. Appeal ka ni ba? Ayaw tumatawa sa kayang giloog si Madam Jess! Unsa? Ang tawag kong pulis! Ang pulis na ba? Ambulansya! Unsa mo yun ha? Ambulansya! Unsay gusto mo kanon? Ikaw, Kanang tinuod ba? Kaya magpalit ko. tinuod gani, ikaw. Ay, Connie. Nasayod ko. Dili kini sayon alang nimo. Nasi mo sa baka ng ako anak. Atong anak. Wa man kini sa kasabutan apan andam ko sa pagpangamahan sa atong anak. Apan Dili ka andam nga mga sawa na ako. Sus! Nasulti naman gud na nimo, uy. Sigbalik. Connie. Nagkabala ka. Okay ra lagi ko. Wa man ni sa tong sabot, di ba?
Basta, di ta ka obligahon sa pagpangasawa nako. Usa pa sab. Usawa god. Nga nagong mga asawa man kanako nga di man ta uyab. Og labaw nang wa kay pagbati nako, di ba? Basta, di ko mamugos uy. Lisod kaayo kon. Masukmatan unya ko nimo sumaabot. Bati kayo nga magpakasalta nga ako rin may pagbati nimo. Kuni, O lagi, in love ko nimo sa una ra. Murag binuang no, pero tininood di ay. Sakitan ko nga makita ta ka nga sweet ayo ni Daisilya. Sakitan ko matagi kayo nga sakitan ka. Pero gitago na ko. Nakontento na ko nga makita ka. Nga higugmaon ka sa hilom. Kuni, Oh. Seryoso ako ni mo diha. Sa. Ay kay guna-una ang akong gisulti ron, uy. Og labaw nang ayaw kabalakan ako kay. Okay na ko. Okay, pas all right. sige. Magpalit ako na kung makaon na to. Ako na pili sa imong kanon. Wa ka ba kaya ipapalit? Bisan unsa na lang. Mukhaon ako bisag unsa. Mukhaon man gani ko nimo. Ubalik na din ko. Sige, amping. Lakaw haya, ayaw na paglingi. Kay kung malingi ka, ako ka. What? Lakaw na gani. Sure. Bye! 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 Nga nang ikaw magigipili ng akong kasing-kasing. Kawa siya klaro ni mo, uy. Mili man gid kag doktor. Naibaw siya kang imposible, pero may padayon kit ka. Karon ikaw ang gisakitan. Nahibaw kang imposible, pero may padayon na gyud sa imong pagbati. Dili ko gustong matunga ang imong atensyon namo sa imong umabot nga anak, Jude. Pag sa imong pagbati nga to ni Daisilya. Basta ihata ko nimong imong kagawasan. Dili ta kagapuson sa obligasyon. Tungod kay mahal ta ka. Minamahal kita. Doon mo lang malalaman. Pag-ibig ko'y hanggang. Mangarap ka na lang ba? O magiging katotohanan pa? Bakit may mahal ka ng iba? Ngunit di bago na kahit mahal ka siya. Daghang kini mapagkaon nga akong gipalit. Aron may kapilian si Connie. Gisiguro ko na lang og daghang klase aron daghan sa siya kapilian. Si Connie. Bisan pa masanay tabo na mo karon. Nagpabilin siyang ligon. Mapahiyo mo sa gyapon. Ingon og sa way na hitabo niya. I wish sama ko nimo kaligon ko ni. I wish sama nimo. Madawat ko usab sila kung kasayon. Nga wag ipagpati alang ako si Cecilia. Bisan kamay. Mapasalamaton ko nga may kuning nga matuod ko hikala. Andam nga mo sabot sa tanang panahon. Nga bisan pa maning mga pagsuway nga iyang giatubang karon. Nagpabilin siya mapahiyoman. Usa ka na sana gustuhan ko kanimo ko ni. Oh, niyan ako sa tungod sa kwarto niya, din sa ospital. Gusto ko. Kuni, niyan ako. Nagpalit ko mga prutas. Niya sa siumay, kay maton mo. Maton mo na ako sa una. Imo ni paborito, dili ba? Niya sa adobo. Then, may noodles. Just in case, gusto kag sabaw. Then, kanalitan na din ko ba nga akong ipamalit? Araw ka pili kas gusto ni mong kanon. Kuni? Nagasasod sa CR? Kuni? Kuni?
abli ang pultan sa CR. Apan nga nawaman mo tubag si Connie? Connie? Giyatagan ko ni mo kabalaka, ha? Ito na ko ni pultan sa CR, ha? Oh, wa siya din, eh? Hain man din siya. Connie? Connie? Oh, shit. Hain siya. Nganong wa siya din isod sa lawak ng hospital? Shit. No. Connie! Connie! Ubalik ko na yun. Promise, Daddy? Promise. So, babe, okay? Yes, Daddy. Hey, Daddy. wait for me, please. Murag di naman ko ganang mo pauli bisan makadiyot sa bahay. Di ko gusto buha mo bisan makadiyot sa kong pananaw. Kitigaliw niya sa kong pagtalikod. Dili na niya tamo makita pa. Andrew. Promise me. Paabotog ko niya sa kong pagbalik. Please. Sige. Salamat. Oh, ganito na. Tumagon ko na. Yes, hello? Oh, Nang yung saragila ka? Dong, sir, magdali! Si Mami ni mo! O sa, kaya nga no? O sa balita mo ni Mami? Dong, sir, riyami ka rin sa ospital. Ang magdali og nala ni si Mami ni mo, humansuwa yung patay ni mo, Nick! O sa? Oh, okay. Muna na ko. Andrew, ano? O sa data mo ni Tita Jessica, ha? Tuwa siya ka rin sa ospital. Gisuwayan ka rin sa papatay ni Monique. Unsa? I don't know what happened. But I will make it sure nga dili makalikawas si Monique ni Higay. Bayran niya ang iyang buhat ni mo. O karon ni Mami na sad. I have to go. Mahimo bang muuban ko? Dili ba kasunod sa ospital si Andre? Sige. Iampot na lang namo ni Andre ang kaluwasan ni Tita Jessica. Salamat, Cecilia. Diyo sa gibuhat ni Mami ni mo, pero nabala ka paghihapog ka niya. Okay, I have to go. Hinaot po ang tangaway na utang mahitabo ka, Tita Jessica. Dili ko gustong mag-uol si Andrew. Umawad-an na usap kong apuhan si Andre. Oh, oy. Doc Jod, ikaw man gud ay ni Doc. Niya ka man lagi. Si Connie. Gusto kong makasulti si Connie. Ha? Uy, abi ko ba kamong nag-uban, hinungdan nga wa siya mauli? Handi akong anak, ha? Oh, ha? Wa siya din, eh? Wa! Ikaw mo'y angay na kung pangitaan niya kay kamo ang nag-uban. Katapusan na mong kita, matod niya nga tuon ka niya. O wa pa siya mauli hangtod ron. Hain man day akong anak, Doc. Wa siya din, eh? Kung mao, ay man si Connie. Anangutan na mga ko ni mo kunhain. No. Ay man siya. Ay si Connie. Si Cecilia. Nasayod ka ba kung hain karon si Cecilia? Na, mao ni pangutana diha nga nagtaban og dakong ganti. Hastang gibuga ba na ako ngayon nga sa mga panghitabo karon. Ngano man ni ay, kamamontay uban perme pero nganong ako may imong pangitaan nila. May nasayran ka bang posibleng agtuan ni Connie? Gawas ni Daisilia. Wa gyud. Di ba nga ikaw man mo'y angay mahibaw? Oh, sige, ato na ko. Pangitaon ko ba sa Connie? Shit, hindi. Wa may baho ang iyang inahan sa nahitabo niya. Ay, mali pa yung si Connie. Connie, asa naman kapangita? Shit. Pero bibiyak ka man. Biyaan ba sa balik Connie mo sama sa gibuhat ni Cecilia na ko? Pero pag ikaw lang ang pugtong tao nga dili magkahimos pagbiyaan ako, Connie. Please. Pakita na pagbalik. Kaya wala ko masadya ngayon ako buhaton kung lakip ikaw. Mawa pa.
I need you, Kuni. Asa mati ka pagitaa? To anas Doc Jude. May nakong pagkaarte day kay mituog yun siya nga wa ka din he ug wa ko mahibaw kung hain ka. Unsa man nag-away mo? Sa inyong drama oy. Kasuod ninyo nya karon mag-away-away mo. Salamat sa pagpamakakaalang nako, Nay. Baya gyud ninyong mga batanon. Away-away. Kawa gyoy ayo ana. Kasuod ninyo nya mag-away-away mo. Kone, daon sa ka? Kalit ka man lang og hilak di ang ano ka? May parintimentas probinsya na, di ba? May mapagkatulang una ko. Unsa? Magunsa man ka dito, day? Magpalabay sa sakit kasing-kasing. Unsa? Masakit doon ka kasing-kasing, Ginoo ko. Mamatay ka na hapit, nak. Nanay sa doy. Uy, mihila ka man gud diha og maayo. Ay paghilak ko kay dili na maayos masakit og kasing-kasing ang maguol. Tingalig mo kalit kag tikig diha. Ilom ay, sabay problema di ay nimo ha. Kung maunay makapagaan sa gibati mong kahuotsdogan, hala sige. Tugtan ta kang moadto sa probinsya. Sa ilang tiyo nimo upaw. Sabay giawayan ninyo ni Doc Jod. Kadugay na ninyong uban-uban unya karon gaaway mo, murabay mo mga bata. Wa may mag-away, Nay. Unya, nganong milikay ka man niya? Nay. Uy nga, noy, basig may ikatabang ko. Maptos ko. Unsa? Ay, Ginoo ko. Kadako gid ang tabangonon sa Antisima. Mabdus ka? Ug mantok kag probinsya. Mukagyo ka? Kisay amahan sa imong gisabak. Tugan! Tugan ay ako gilaki-laki ha. Kaya na bagit ko madagluhan ka na anak ka. Nagtilaw-tilaw ka na di ay ha. Kinsa? Inalanggod, Nay. Masuko niya ka. Mas musamot nga masuko ko kundi ko mahibaw kung si Kinsang amahan ng imong gisabak ron. Kinsa lagi? Kay Nay, oy. Kay napat na ba ni mo, ay? Di na ba ako bata, ha? May anak na bayaw niya ako. Mamahin mo ka ng apuhan. Ay kabidli ba ya? Di pa ko gustong tawag og lula hilom oy. Kinsa lagi? Si Jude, Nay. Unsa? Tinuod ka? Oh, Nay. Ay, pasalo ako, ha? Si Jod. Si Doc Jod. Hanggaw kag yung bata ka. Siya man day amahan ana unya nganong maglikay-likay ka man ha? May umagad na unya kung usa ka doktor. Kinahanglang pakaslan kaniya. Dili, Nay. Uy, kasal nga mahitabo. Kay dili akong higop man ni Jude. Basta kinahanglang magpalayo ko. Unsa? Ay, nabuang na ni. Manik! Iha! Daddy! Dad! You need to help me! Help me, Daddy! What is it this time? I think I killed Mommy Jessica! What? Unsa ka tong gisulti nimo? Dad, you need to help me! I need to hide! No! I need to go away from here! Apat kinilang uban ako sa kapagbiya si Andrew, please! Napatay mo si Jessica? Maglagot ko niya! She forced me! Iya katong sa gipunalan ko yung sa lampshade o giluok na ko siya! Nagipalagot ko niya! Shit siya! Damn her! I hate her! No, komunik iha! Usa kining gibuhat mo! I have to do it, Daddy! Diyos mio! Diyos ko maluluyon! May nakasaksi ba sa imong gibuhat? Uy, nakakita sa kong gibuhat! Apan niya sa putahan si Milang!
Mami Jess, dahil gibuhat ko ka to. Ang nagkatabang pala si Milang. Monique, anak! Usabay na hitabo ni mo, Diyos ko! You're crossing the line tungo sa imong pagbati niya itong Andrew! Help me, Daddy! I need to leave ASAP! But I need Andrew with me, please! Nick, Dad! anak! Please! Anak, igo na! Husto na! Dako nagnahimo ka daw, tangi mo pagbati nga itong kang Andrew! Nagkagubad ka na kinabuhi tungol nini! You need to let go now, baby! No! Never, Daddy! I can't, Dad! I want Andrew! I need Andrew! Mawa na ang tanan! It's only him that I want! Basta tabangi ko, Dad! Tabangi ko! Mabuang ko kung dili na ko maangkon si Andrew, Daddy! Mabuang ko! Calm down, baby! Calm down! We need to fix things first, okay? Musa, dali na. Paway una. Okay? I love you, baby. Daddy! I love you too, Daddy! Ihatag ni mo si Andrew na ako, right? Yes, baby. Everything will be alright. Ay, no. Dili ko matog! You need to rest. Hindi na pagkatulungan mo ko imo! Imo ko isumbong sa mga polis? Ha? Monique, anak ko. Isumbong ko ni mo! No. Isumbong ko ni mo na sayon ko! Isumbong ko ni mo! Imo kong ipalayo ni Andrew! You never like him for me! Sa sugod pa lang dili ba, Dad? Pero dili ka mulampos sa pagpalayo ni Hagikan ako! Dili mo mulampos tanan! Huwag makabuhat na mo ni Andrew! Andrew is mine! He is mine! Andrew! Imo kong ipalayo Hagikan ni Andrew! Damn you! Huwag kay kalayan ni Jessica! Balik! Anak! Diyos ko! Ang akong anak! Musa na itabo sa akong anak! Ingon sa nawa na siya sa maing panghuna-huna. Diyos ko! Kinahanglan masayo ko kung asa siya paingon. O siya nitabo? Nganong mao kinini aguman ni Mami gikan ni Monica? Ngano nang? Ay, makatabang kinunta ko, sir, kung abli pa ambultahan. Pero, lakman! Og silang duhara dito sa sulod sa kwarto ni ma'am. Hala, ay, dali ko nakuha og duplicate nga yawe dihang may nabahati kong lagubo sa sulod. Og muna ako naabdan si Monique nga nagluok sa sawahan sa labjet nga ni Madam Jessica. Bayra niya kini yung gibuhat sa kuinan. Magpakita pa ka to siya, diba? Pagitaon ko siya bisag asa pa siyang suukas kalibutan. Dili ko palabyon kini yung gibuhat ni Mami. Kuya, ako si Roy. Dihang ako Buhi lagi. Paniya siya sa ICU. Ay, mabuhi lang ito si Madam Sir. Ay, bisag maldita na, pero dili ba yan ako report? Hatagan siya ko na matagpas ko ba kung tuig yan. Lakip ng akong birthday. Ay, ginuo ko intawan. Makalabang lumta si Madam ni mo magsuway sa kinabuhi. Niya mo nung nisuok kalapit ang auto ni Monique. Usa katago nga apartment ka na. Diyos ko, kaluwi sa akong anak. Nagkinalan siyang tabang. Tawagan ko ang usa ko katao. Kinahanglang may makabantay ni Monique. Bisan asa siya paingon. Kagamay na ining maong apartment. Pero okay na ni. Dili na ko masundan nila din hi. Uy, magdahom nga anhin ko din hi magtago. In this small shit apartment. But this all temporary. Kay oras ka magkauban ko na si Andrew. We will fly to Europe. Andrew, baby, ako ka. Wala yung makaangko ni mo gawas na ako. Busakin lang magkuha na ka. Aron makalarga na kita sa laing nasod. Kuhaon na ka. Dili ko munong hangtod nga maangkon ta ka, baby. Wala yung manag-iya ni mo gawas lang na ako. Apan sa pagkakaroon, mulaylo lang mo na ako.
Nagkasiguro kung may nangita na karon ako. Wa ko'y hinunan! Kibiyaan ako na si Celia og ni Andre. Ug karon gali kayo na sa kuni-kuni. And worst, nagsabak siya sa mga anak. No! Siya og ang mga anak na lagon niya ang naanak ko. Dili mahimabawa ka na ko kuni. Kinalabuliho ko. Kinalabasahin ko kung hain si kuni. Hi. Kumusta si mami nimo? Naapa siya sa ICU. Apan kon mamayo ng iyang vitals niya. Tigalig, ibalhin na siya sa private room. Dili pa mawa si mami nimo. Hinaot mo na. I may be big now. Apan kinahanglan paghihapon ko ni mami ron. Wa ko masayot siya ang impuhaton. Andrew, Dakog nahimong sa si mami ni mo. And yet, niya ka. Nagampo alang siyang kaluwasan. I could never thank you enough. Andrew, mahimo ko bang atuon si Connie karon? Oh, sige. Anaasa sa mga ospital gida si mami, sinimutangan ni Connie. Bupuhay lang ko bukadiyot. Then, maligo. Oh, hey. Nabalik ka man lagi na yun. Wala si Connie sa iyang lawak ni ospital. Mo ba? Tingalig na ka-check out na tingalig ka ng buntag. Tingali. Hinaot Mga mahan siya sa sabak ni Connie. Hinaot pa unta. Hey, nag-uol ka na sab. Nag-uol ko ni Connie. Ug nag-uol sab ko ni Tita Jessica. Kung malabang na kinintanan si Celia, may pangayuon ko ni mo. Unsa ka na, Andrew? I want to start all over again. Andrew, Huwag na nahikiyo na. Kung malatas na kinintanan si Celia, pagayoon ko pag-usapang imong kamot. Andrew. Please. Paabot akong malimpyo ko kinintanan. Aron mamahimo na kong angayan siya magugma si Celia. Andrew. Cecilia? Jude. Jod, Jude si Connie. Nagagawas na din siya gikan din. Yanto ko lang ilang gipuyan apan wa siya dito. Mura na ko babuang sa paghuna-huna kung asa ko sa mahimo pagitaon. Nagkinahanglan ako si Kuni ug ang umabot na mong anak. Please. Gitaguan mo ba siya? Ipakita na siya na balik si Celia. Unsa, Jude? I need her. Jude. Please. Kung naaman siya uban nimo, tell her that I need her. Ug andam na ko pakaslan siya. Jude. I can't promise nga dili na ko maghunahon nimo. I can only promise nga mamahimo ko usa ka responsable amahan ug balang ngadto niya. I still have feelings for you, Cecilia. Apan karon ganawa si Connie. I'm having my doubts now. Ingon og sanawa usab ka nako nga ako kalipay sa iyang pagkahanap. Kinahanglan ko ni Connie ug sa among anak. Jude. Tabangan ta kag makita si Connie. Tabangan ta. Cecilia, salamat. Oh. Brad, Oh. Oras nga makontak ko na si Connie. May bawon tanayin ka. promise? Promise. Oh, si Connie lang ang inyong tuyo sa pag-anhi sa ospital, di ba? Mahimo na ba ko mo ubala sa pagpangita ni Connie? ada sa ICU karon si mami, Jod. Apa nga no? Gisuwayan siya sa pagpatay ni Monica.
Hey, Mami. Dagara na himo pagsuway alag ka nato, Mami. Apan luyo niya ng tanan. Ikaw paghihapon ang ilak kong akong inahan. Ikaw ang namataan ko sa kahaya. Ikaw ang nagmatuto na ko. Kamo si Papsi. Kung may agayan man kong pasalamatan din itaran ka ako nagkabot karon. Kamo ka na. Mami, wake up. May umabot ka ng apo. Mablos ka rin si Kundi sa mga anak. I still don't know where to find her. But I will definitely find her, Mommy. I don't know how to start. Nasayat ko maglisod ko habang maligkamot ko. Paligkamotan ko mamahimong ko sa kamayong amal. Kung dili man ko mamahimong ko sa ka-perfectong managan to ni Kundi. But I need you to guide me. I need you to guide us, Mom. Busa mata na. Magpaabot mi si mo pagmata, Mami. I know. Mamahimo kang usa ka maayong gradi. I love you, Ma. Kumusta ang pagpagsulti mong mami? May improvement ba? She's still unconscious. Si Monica. Siya gahinungdan ng tanan. O gipaniguro kong bayra niya ang gibuhat sa tuwinahan. Brad. Oh. Nagubot sila. Ngano ka? Laas na pa sa lawak ka na himutangan ni mami. Nurse! Unsa na hitabo? Nurse! Sir, may buka ng mata sa pasyente. Unsa? Mami! Mami! Kalakot! I knew it! Nag-uban sila si Cecilia ug Andrew. Nakita ko silang nagkuptanay sa ilang mga kamot. Then came Jude. Huwag ko makita uban nila ang ilang anak ni Cecilia ug Andrew. Iyon man katong Connie. I must know kung hain nila gibilin ang ilang anak. Dili naman ka makuha, Andrew. Apan ipanigkuro ko nimo na makuha ko ang imong anak. Don't worry, baby. I'm gonna be the mother of your child. Dili man ti ka maangkon. Apan maangkon ko ang imong anak nga sama jud kanimo og panagway. Mommy, I'm so glad nga nabalhin ka na din sa sweet room. Gikan sa ICU. I'm happy nga. Okay ka na, Mommy. Si Jude ug Cecilia, nakita ko sila kaganina. Hain sila. Gusto ko silang makasulti. Nasa sa luwas ng imong lawak, Mommy. Padayon na sila, anak.
Relax. Cecilia. Gitawag ka ni Mami. Tita? Come. Cecilia. Tita? I'm sorry. I'm so sorry. Tita Jessica? Nakukog na imong sa kanimo. Ingon man sa akong nga po. Nagpadako sa akong gibating kalagot. Ug pangapubo sa imong inahan. Gaway na imong sa kanako. I'm sorry. Tita Jessica? Magkapasaylo ka ba na ako? Anak? Tita? Mami, tungod kay anak tanasab ka. I'm sorry, anak. Chut. I'm sorry. I love you, Mami. I love you too, son. Kamong duha si Andrew. O karon, lakip na si Cecilia. Now, we're settled. Gikinala mo lang magpakayog dali, Mami. Ano sa ingon? Makita mo na unya ng mong apo. Oh, how does he look like? Miliwat pa siya kanimo, anak. Nagkuha din akong kagwapo, Mami. Apan dili mahimong makuha niya nimo ang imong kalihok sa babay. Mami, karon pa lang gani. Giyabo na ko nimo, ha? Sigurado ka? Moadto ka gyud sa probinsya. Lisolbi ang kinabuhi dito, day. Okay ra ko, nay. Ma-okay ra ko. Sige, adto na ko, nay. Ay na lang ko ihatos terminal, oy, kay magkila-kila ko niya ka dito. Mauwaw ta. Sabad dia, oy. Pag-amping mo din, hinay, ha? Kuni, Jud, unsa ba? Ay, pugni-pultahan ba? Di masira. isira ni mo. Gusto ka mapiit ko. Bala ka. Ngano bitong naa ka diha? Kay naman ka din eh. Tawad na ba? Pasudla ko. Palayo na nako, Jud. Pasag din ako. Aray. Jud? Aray. Jud, napiti mong kamot? Hain. Diri sa kong kumagko. Oh no, sa kong tudlo. Unsa man kyud? Asa man kyud sakit, ha? Ang akong kasing-kasing ang nagsakit diyang milikay ka na nako. Ay nakog bulatiki kay mulakaw nako. Biyaan gi ko nimo. Obvious ba? Mupalayo nako. Aron makalikay nimo. Aron malimot nako nimo. Kay Kay ingon ni anang matuod nga magmahal. Andam nga mo paubos. Magpailob. di ay. Mulakaw ka? Klaro ano? Asa? Sa probinsya. Ka. Ganun nakasulti man ko eh. Pero bahala ka. Wabito ako musultin mo asang probinsya, ha? Ayaw ka bala ka. Inigpanganak na ako. Di na ko i-doubt ni mong atong anak. Igo sab nga malimot na ko ni mong anang hikayon, ha? Siya, Rusad.
Gusto ka malimot ako? Oo. Pero dili na ko sakitan. Kay sakit kayo on, inig sakit sa kong dughan. Unyag dili ko gustong imong kalimtan. Unsa? Asa ka paingon? Nga naman? Muuban ko. Unsa? Kung asa ka, adto sab ko. Ubanan ko ang akong maabot nga asawag anak. Unsa? Mga kasama, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay na itong sugilanon. Cecilia. Tagsuwat Marites Parba Albores. Ubo sa direksyon ni June Pujanes. Musika gipahaom ni Joel Bense. Recording editor Randy Tayag. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama.